Photographer ko ma'am. Gikan mi sa kwan, Cebu, nilabang kami dire. Ano mga hat bilaw mo? Okay mga boss, no, natin nakita karon nga mabayi ba, tulo ka buok nga makapitik dagay ni sila, itong duolon. Excuse me ma'am, pwede kong picture. Ikaw sa una. Photographer ko ma'am. Gikan mi sa kwan, Cebu, nilabang kami dire. Asa ka Cebu dyan? Bulan. Saan ko ma'am? Sa Facebook page. Ya Cebu lang, di ka dyan? Kaya ba ko? Pauli pa, buta na Cebu. Uli ray boy. Kasi nga naman. Kasi nga naman. Bien as per bus. Okay. Ikaw, So, taga Cebu lang naman so. kuan, mabing. Mabinay. Oh, di ba taga Mabinay mong ka? Dili ako. Tiro, dyan na taga Mabinay kayo ito, lagi ka sa Mabinay. Pausa din, kamong tulong. Pero kamong tulong, ganahan mo. Kamu na lang tulong, para fair. Oh, taga na. Wala. Stop sa me. Di stop sa. Guwapo, yan. Mo ka mo nakay kalain sa panis, ha? Sila kay gamata ma'am. Sila mo ra. Pipitik na yan. Oh, kamu na picture na ko ah. Sila na picture na lang ko. Sige, go. Sige. Usa ko, makuan ko. Oh, mag-post ka ka. Magwaki ko dili. Hindi. Hindi, problema na. Ikaw na wala problema na ko na. Di mo support. Ganyan ako magmahal. Ako komportable para. Kanang po. Iya ha. No, kanang. Kanang pag din hayang. Gwapa ay na. Ay may lado ako mga force niya. Itong dito pag dito baklaron. Udah lah nag-edit. Okay, kayo go. Wa para ko hayang. Kami salig na ko. Tanong, Lando sa Bantay magbubuan din yung mga kuwan. Kanang ko mapaila kay ako to. Kita photographer bitik dire ako to. Dali lain. What? Sige. Ha, pupuan na. Nanood. Ano na bitaw? Kira mga hat bilaw mo. Kasi posted ba? Kita picture ko. Kira, basta lang surprise. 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 Thank you. Salig na po 100%. Welcome. Kada. Oh, ako dito.